Maayo nga daw kanyang tanan nga mga nagpaminaw karon nining tulumanon. Kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga Noel. Hingkod ang pangidaron. Minyo og dunay usa ka anak. Itago na lang sad ang akong address diri sa Cebu. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa kamatayon sa akong igagaw. Tungod kay kami nga iyang pamilya, dili man makatuo sa hinungdan sa iyang kamatayon. Ano ninyo hisabtan? Ingon nini ang mga panghitabo. Pista na gid sa amo. Aligre na kayo. Sada ka mga dayo nga na mauli. Ang uban, dili na kay ko kaila kay guwapa naman. Mga tsik sa unan, guwapa na karog samot. Ang uban, puti na kayo niya, hamis pakignawong. Grabiha. Lahi gining syudad po'y ano Kaya mugwapa o mugwapo man ta. Awa niya na. Magkahuman ko high school. Manalpaho ko syudad. Go! Twin! Kisa man yung tawa na. Go! Murug ko kaila. Hoy! Uy. Kakis dumi ang naong mo. Tanaw na ko. Pakailan ko, go? Taysa. Tutuki. Kinsa gani kang pagkaigagawa gani? Pidal, dali, be. Dol, sayag, be. Dali. Rumaklaro mo kung naong. Pidal mo, Time pa. Huwag ka magkailan ako. Tayo pa ang iyong tingog. Ang tiyaw, ginawa. Go Dexter? Kan na. Uy, apil ko di kakailan ako. Dalot ka dito sa haya kayo. As ka nga mawa. Nanong wa matod ko kailan ni mo, ikaw man din ikaw. Nanambok man gaw Ay, parang nalambok ka, uy. Nag-bodybuilding, manggol ko. Aron, nindot pa nga akong lawas sa lahon ba? Yan yung mong nambok, ayun. Aw. Tod, bidak ko ang imong dughan ug bukton. Kahian ni mo bukton pa imo Higa. Akan na. Maskulado man kita daw. Kakana, sakto na, maskulado. Ay, nalambok ka na, ipaminaw na. Maskulado lang. Diyon sa man nimo nanging lawas nimo? Kung nga, nag-gym ko to sa syudad ko. Gym? Puro muscles ba? Ya, salsa ko kan ba? Bukat. Dumbbell. Aron nagko ang muscles ba? Ano? Ayan na to nimo na Lani mong fitting nga sinina. Higa. Dughan no naman kaayo. Bayag ha. Wala ko kailan nimo. Kita mo ko sa layo ni mo god. Sigang tanaw chicks. Ata. Kuyo ta, mang chicks ta. Unsa? Gabi na day kay kang nauli gabi, Noel. Kida kong gaw Dexter og suroy ma. Aw, nauli des pista? Oo ma. Pero mahay ko nga nagkuyog mi gabi Nga naman. Kansi kay kong gaw Dexter ma Daghan nag-chicks lagi nga mulingi niya kay nako. Ay, gwapo man sa buroy ka. Pero kansiyon man ko sa lawas ni gaw Dexter ma. Lamiag lawas tawhan na Muskulado kayo. Sas. Nag-gym din dito sa syudad. Nag-gym? Uy, makadaot ba ya kuno nas lawas ang mag-gym dong? Kay makaparalyze na. Unsa? Tisha Orat. Wala na ko tagda ang gisulti ni mama nako kung unsay buti pasabot niya ka ang mag-gym makaparalyze. Basin sayop lang sab ang iyang nibaw-an. Kay kanindot naman untaan ng mag-exercise, di ba? Ug nindot sab ang nahimong resulta ini kang gaw Dexter. Midako og miporma ang iyang lawas. Hangtod nga nabalik siya sa syudad. Og tagsa nga mauli sa among dapit tungod kay trabaho naman. Unya? Noel! Ma? Nanaybaw ka na bas balita? Ha? Gano'n man ba? O naon sa bangka? Mura pa kagikuyawan. Din kagikan. Ang gigagaw ni mong si Dexter nga to sa syudad. Oh, kaya naman. Naon sa di si Go Dexter? Napalga na lang ko ng patay sa iyang boarding house. Sa? Binuang ganim ha? Tinuod lagi. Tapos diyan ni mo sila ay labihang nakahilak. Si Roger ko nang nagbalita. Ang iyang igsuon nga to apon magtrabaho sa syudad. Kaya nga naman ma. Gipusil siya? Gipatay?
Ambuton sa nakatinuod gud oy. Nga namatay man kuno sa urom. Unsa? Pero dili mo tuo si Roger. Nga urom ang namatyang Noel. Kaya ang naong kuno, mura mo kuno giyab-an og asido. Kinsa makaintawon ang nag-among-among ni Gold Dexter? Nga maayo man kay itong tao? Kabutan na to. Mura man tagdili ka kita og mura man di ka kita kontra gani. Ay, sus, pastilan. Kinuo ko ini kalibutan karon. Pagkadaghan na bang nahita kong patay. Ug wa lang giswerte ang imong igagaw nga usa siya sa nahimong biktima kung maumang gani na. Parehas na ma. Di ko makatuo nga orom ang namatyan ni Gold Dexter. Magsusi ko kapilay ni ma. Ay, hala, sige. Adto as ilang tiya nimo. Kay tuwa dito magtapok ang atong mga kaliwat ug nagplanong mo adto mismo sa syudad. No nadong, orom ang namatyan sa imong igagaw dito sa syudad. Pero si Roger nga nakakita sa iyang patayng lawas, di man makatuo nga giorom ni. Mura naamanggit ko nung nagbinuang sa igagaw ni Monjong. Ngayon sa pagidi ko nang pagkahitabo ate. Tulo ka adlaw na kuno nang wa mo report sa trabaho. Nagtuo na ang uban nga basig binuangan kay nabalhin-balhin lagi kuno na og boarding house kay gikontrahan sa ex sa iyang uyab. Mayusa niya kakauban na nakatultol sa iyang boarding house. Mao'y ni Susi. Og pugos ko nung giablihan ang iyang kwarto. Gipatira na lang kuno sa pulis kay nakadubulak man kuno. Ug mo na lang nakita na nag-ubo ang imong igagaw sa iyang katre. Og nabaho na. Kinuo ko. Kaluoy ba ni Gold Dexter? Kaming tanang kaliwat, halos dili mo tuo sa gingon nga hinungdan sa kamatayon sa kong igagaw. Kay lagumang kuno ang naong ini, nga murag giyaban og asido. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Napalga na lang nga patay ang akong igagaw sud sa iyang boarding house nga giingong giurom. Kay posible kuno nga busog nga natuog. Makaurom di ay ang matuog nga busog o mag-ubo o magkub nga matuog? Ikaduhang pangutana. Mag-gym ni ang akong igagaw. Posible ba sab nga mao siya nga giurom tungod sa kakapoy niya gikan nga nag-gym o nasakit ni siya o gitakigan sa hilanat? Ikatulong pangutana. Dili man maklaro ang naong sa akong igagaw nga napalgang patay. Kay miburot na siya ug murag nasunog ang naong niya. Mao ba din ay mahitabo sa lawas sa tao nga mamatay human sa mga tulo ka adlaw? Ikaupat nga pangutana. Amo sab ni nga gipabinisaya kay natingal lagi mi. Nganong nga miburot ang lawas sa akong igagaw nga namatay. Gipadautan kuno gamit ang picture. Tinuod ka ni? Ikalima og katapusan. Dili paghapon may kumbinsido nga way foul play ang resulta sa autopsy. Unsa pa may among buhaton aron nga kahatagan og hustisya ang kamatayon sa akong igagaw. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Noel. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Anin na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral, kay usaman ako ka psychiatrist, o mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usaman ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o riba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlong pagtulunan karong adlaw mo kini nga for the height of your accomplishments will equal the depth of your conviction. Ha? Kanya-kanya ba yata og ambisyon sa kinabuhi, no? So mo na ang giingon ni Father Aloy, no? For the height of your accomplishments will equal the depth of your conviction. Alright? So
So, ang ato magtatampo ko nalawa si Noel, 30 years old, taga Cebu. Married with na siya usa ka adlaw. Usa ka anak. Punto medical ug legal ang problema ni Joel, no? Or rather Noel. So may pagpaminaw di ay ni Narsing ug ni Carding dia sa Ramos Fruit Stand Vendors Association, no? Pirmi kong palit nyo dag lansones, durian, rambutan sa gunsan. Salamat ay kayo Narsing ha, pirmi ko nimong pangyoon sa kong gipalit nimo. Ug mga taga Upper Bigaa, La Libertad, Negros Oriental, mga parinti ni Andales, no? Evelyn Factor, Taborada, Edi Factor, Virgilio Factor, Iba Rubrico ug Mary Joy Tijano Tinyo. So ang atong magtatampo karong adlaw akong balikon si Noel Porto Medical ug Legal Attorney, ha? Yes, I'm here. Wala lang ko ka-greet ninyo. Kaya nalay ko abot. Yeah. Hello! Salamat yung taon kay... Ako tingog ha. Nalay na ko. Ako ka-open sa ato ang programa karong adlaw, but I'm here kay naarabay legal, Doc, no? Yes. So, unang pangutan natin kining napalgan na lang nga patay ang akong igagaw sulod sa iyang boarding house nga giingong giurom. Kay posible kunong busog nga natulog. Makaurom di ay nang matulog nga busog ug mag-ubo, magkulob nga matulog. Well, natin gitawag nga acute pancreatitis, no? Daghan man yung mga hinungdan na po yung mga history mga medical problem. Tinood na ako board mate sa una, doktor ha, nga taga Iligan City. Di lang ko nga nila, no? Regards din ninyo da sa Iligan City, da sa Tibanga, no? Ibalumog siya akong ipasabot. Natulog na siya da sa mong boarding house ito sa Manila. Pagkabuntag, patay na. So, waman po i-foul play nga mong nakuha na to, waman po i-foul play. So, ang advice ko no, lahat ka na kay mga medical problem, mga heart problem, matulog ko no ka pinatakilid. Ha? Pinatakilid para wa kay pressure sa imong heart o nya kinanglan nga nagi ka regular check-up. We do not know kung kanong sakit ang mamatay daghang mga medical problem nga mo tumbok na to. Nya I hope nga walay foul play. Abot pasabot nga wala bay nagpasipa sa mga agaw samtang natulog. Usaha, usually ba yung ingon na ni Doc, no, kung na ni die alone unya dili known dayon ang iyahang death, ipa-autopsy man gyud. Ipa-autopsy, no? Yeah, subject gyud na siya to possible, especially kung tan-aw sa police, subject siya to a medical legal case, ipa-autopsy gyud na siya para Yes. ma-rule out ang foul play. Kaya itong gitawag foul play, kung naay posibilidad nga wa gyud siya namatay og urom basin gipatay siya, Basin gipatay, tinuyoan niya. Gipakita lang kintahay giurom, pero gipatay di ay to. Pwede ba yan na og imong i-pressure ang unlan sa iyang naong hindi Asphyxia nakaginawa? man na, Doc. Asphyxia, yes. Asphyxia ka nang imong gituok or wa nimo pagginhawa. Yes. Na mga ingon na no? So, Mahibawaan man na, Doc, no, sa autopsy. Yes, ibawaan man nila kung naabaroy air sa lungs, sa dagdagan, Yes. mga medical legal, mga experts na no? Okay. Ikaduhang pangutana, nag-gym ni ang akong igagaw. Okay. Posible ba sab ka nga mao siya giurom tungod sa kakapoy niya gikan nga nag-gym o nasakit ni siya o gitakigan sa hilanat. Hala, mag-gym ba ko, Doc? O mag-gym. Ako sa una, nag-gym. Man, sad ka, ating tennis. man. Yeah, I'm a tennis player, no? Nag-gym ko sa una, kaya nang Yes. ambition lagi kong Schwarzenegger na Muscle, yes. abs ka, Pero Doc. ako lang pas-pasan ako experience sa gym, Anthony, ha? Yes. Nag-gym ko. Yan na ako program, gikuan sa... Naagid na sa imong trainer, no? trainer. Yan na bakasyon ko, mga 2 weeks nga to sa Leyte. Yes. Pagbalik na ko, 2 weeks ko na bakasyon, ha? Yes. Pagbalik na ko, wa mo di akong trainer, nang dito na lang ko nga to sa gym niya. Katong ikaw gapon, lang. ako lang. Hala, natuyok mo na ang gym, Anthony. Natuyok na kuyapan ko, ipaningot ko Agoy. bugnaw. Ingon tong dahil. Ang imong pananaw. Oo, napako pa. Ingon na tong taga dito nga. Imo mang giditso dak, imo mang giditso. Kumaon na maguni akong weights nga naandan siya nga. Napahulay ba kag pila ka Correct. days. So kinahanglan na body conditioning gyud, no? Tinuod. Even ka na mga Upakto. jogging. Ako po nang i-share, ha, kay last week, Doc, last Sunday, oh. nidagan kog 21 kilometers. 21 kilometers. Yes, half marathon. Grabe, ah. Unya, kana, di ba na siya basta-basta so preparahan ni mo. Ah. Karon, so nag-prepare ko to so okay akong dagan. Unya, the whole week, Sunday, the whole week, wa jud ko'y exercise. Ah. Gaha
Gahapon ni dagan ko, Dok. Aw pagka Sunday ni dagan ko. Hala bati agyud sa ako ang dagan dili gyud mao kanang kapoy kay ko, grabe kay akong pamaol. Kay sakto mo reboot man dining atong muscle. Tinood. Nagitay ka ng warm up. Tinuod, uy. Kaysa una sa Mo diretso. regular pa ko magtennis, di ko diretso lang mohapak sa bola. Warm up Mag-stretching, yun. mag-warm up. Tinuod Ang yun. atong muscles Lesson makalitan. learned ka ito. Oh, mao yun. Yes. So, warm basin up. sa iyaha, nahitabo, Dok, wa siya ka-warm up og tarong or usahay manggod kung mag-gym ta niya, pareha sa imuha, di para sa imuha, naka-instructor ako na ako'y coach. Oh. Dili sakto ang atuang gibuhat nga program sa gym. Unya, wala, basin mo na rason nga nakapoy siya. Yes. Kunyag hilantan makani. So there's Correct. something wrong. There might be infection going on. So Tinuod. daghan mga posibleng hinungdan Noel nganong namatay ito yung gagaw, no? So gingon nato niya Ellen nga na mayon tatog na autopsy, no? Yes. Ikapat nga pangutana. Sunod nga ay katulong nga pangutana. Dili man maklaro ang naong sa akong igagaw nga napalgang patay kay niburot na siya og murag nasunog ang naong. Mao ba di ay na mahitabo sa lawas sa tao nga mamatay human sa mga tulo ka adlaw? Nabay tay process of decomposition. Decompose, no? Oh, mo-decompose. So, mo na natural inunta mahitabo kung ang usa ka tao. Dili lang ang tao, kung dili animal, all animals for that matter, nga ma-decompose na ka, kay wala namang kay inunta life. Kung sa isda pa, kinahanglan ka ibutang og kanang freezer para nga Yes. ma-preserve ang imong kuan, no? So, any animal for that matter, nga mamatay, o nya wala matagaig formalin, mga preservative, nga ma-decompose, yun na. So, expected na siya mausab ng mga naong nila. Makahinomdom ko ato na katong nagbangga mitong tugo bitaw og dadag kay patay. Ay, oo. Usa gyud ko ato na, ako proud ko na niya. Oh. Usa ko ingkuyog sa Coast Guard. Ako may national chancellor ato sa Rapid Oh, during the time. wow. Ingkuyog ko sa Coast Guard ato na dito gimisloud. Pag-rescue and Pag-rescue. retrieval. Yes, retrieval and rescue. Dito gyud ko. Kay ako may national chancellor sa Rapid, kanang Rapid mag Red Cross. Oh. Sakay kami sa Coast Guard dito mi sa loud nang retrieve mi sa mga patay. Grabe lagi kay makapanglimbaw sa balhibo kay uban nang burot na di Bloated bloated na State ana. of decomposition. Yes, it was a matter of pila na to ka hours bitaw nga kuan kanang Mas mausab paspas gyud ang man ka kuan. ma-decompose, Dok, no? Kung nakas tubig. Nya, kung naka sa tubig, muburot ka, no? Yes. So, mao na nga expected na siya, Noel, nga murag mausab ng naong sa tao kung namatay na siya. Partially decomposed na ta. Oo. Especially kung walay ka ng mga na embalm, walay formalin. O walay na ba ang gamiton man sa embalmer kanang formalin, no? Mo na kainom ko sa among subject sa una sa anatomy o sa zoology, among injeksyonan og formalin ang cadaver, no? Oo, Para correct. Ikaw pa nga pangutana. Yes. Amo usab ning gipabinisaya kay Uy. natingala lagi mi nganong ni burot ang lawas sa akong igagaw nga namatay. Gipadautan ko no gamit ang picture. Tinuod ka ha? Ako di man kumutuoan na. Mao lagi. Madaot ka tungod lang sa picture, no? Kanang mga ilang gingon nga gibarang. Gibarang. Pangdautan. Karma. O ano sa diya. Or giorasyonan. Oh. No, ako dili kaayo ko mo tuoan na. Labi na, I don't know with you, Doc. Kay medical doctor baya ka. Scientifically. Lahi na nga akong orientation na to ni. Yes. Kay medical doctor Oo. man ako. Tinuod. Pero usahay, mayngon sigud silang way mawala. Kung mutuo ka. Kumutuo ka, pero labi na kung mayngon sila nga, mo na nahitabo ni mo, unya gitagaan barong ka og herbal nga mga tambal, unya maayo ka. I remember ka, mayngon sila ang ubang doktor nga, of course, kay ang kaning mga tambal pod, gikan man pudis mga herbs, mga tanom, Sa mga sea animal products. or sea products, no? So, muna makaingon po sila posibleng nakaigo po ang albularyo Yes. or ang magtatambal sa binisaya sa herb nga makahatag pod og maayong reactions imong lawas. Yes, ulo sa among libro ato ni naway gitawag na alternative medicine. Correct, correct. So naan siya alternative medicine. Kalimang pangutana. Yes, Doc. Dili pa gihapon mi kumbinsido nga walay foul play ang resulta sa autopsy. Okay. O gipa-autopsy din niya walay foul So, play kuno. na-autopsy, okay. Unsa pa may among buhaton aron mahatagan og hustisya ang kamatayon sa akong igagaw. Doc, mangutana lang ako before I answer that ka ng question, no? Kung mag-autopsy ka, unsa ka dugaya, pwede pa ma-autopsy ang lawas sa usa ka patay after Yeah. malubong. Kung kanang bukog ka lang. Dili Dili na. Pero naman yung mga forensic expert Forensic na natin expert, no? Muna. Although bisan pa magpila na kabuan na matay, they will examine the denture
procedure. Okay. So, I think- na mga kuan. Correct. So I think diha dapita if wala mo na kuntinto sa medical legal nga autopsy no sa ato ang sa government nga institution, pwede man ta maka-hire o kanang gitawag nga forensic expert no to exhume and to look at ang katong sa lawas or to also check no ang mga circumstances behind kay honestly speaking manggudok kung moingon na gyud ang katong medical legal nato sa PNP no nga or sa NBI nga walay foul play, makase niya mo ni ang cause of death, makase close man gud siya dok. The police will no longer investigate. Pero wa po na nagingon nga kamo di mo pwede mo kondak og inyong kaugalingon nga pag-investigar, pagpaniid, pagsuti nato no nga kung unsa gyud ang tinuod na hitabo unya kung naa gyud mo'y makita nga lig-on og klaro nga ebidensya nga maka turn around sa katong autopsy report, pwede gyud nang i-open balik sa kapulisan ang kaso ug naa man gyud og mapamatud-an nga dili di ay to orom but naa gyud di ay foul play nga nahitabo. Yes, dili lang ko kay elaborate pero among subject sa una sa forensic no medicine naagi na yung mga signs no Yes. or totally mad-on nga naay foul play based on example kung naay wound no naay trajectory of the wound nya presence of air in the lungs maibaw na Or ang blood kung gipoison maana or kung naay o na by blunt trauma or crack sa mga bukog sa skull no inana meaning naay pressure no naay force nga gamit. So makita na siya ha. So hinaut nakasabot ka Noel sa among speaker ni Attorney Ellen no. Yes. Kamot na good pod mi. Alright. I hope nga mahatagan og hustisya ang kamatayon sa mga igagaw. Yes, no? O mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio Mo Nationwide, Tatak Araman. Daghang salamat ug Maayong adlaw.